Pinagsa ang mga OFW sa International Criminal Court sa The Hague sa the Netherlands aron ipakita ang ilang suporta kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Gipaabot ni Vice President Sara Duterte ang mensahe sa pagpasalamat kanila ni FPRRD. Gihangyo sa matud pa ni FPRRD nga dili biyaan sa bise ang Pilipinas. Ani ang report ni Argil Relator. Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Nagkatapok ang mga taga-suporta ni kanhing Pangulong Rodrigo Duterte gawa sa ICC Courthouse sa The Hague sa the Netherlands aron ipakita ang ilang suporta kang FPRRD. Sagad kanila nahatagan og higayon nga personal nga masaksihan ang first appearance sa kanhi Pangulo gikan sa public gallery sa courthouse. Gitagbo sila ni Vice President Sara Duterte human sa hearing aron ipaabot ang pagpasalamat ni FPRRD kanila. Sabihin mo sa kanila, relax lang, may hangganan ng lahat. There will be a day of reckoning for all. Sinabi niya, wala kayong masabi na meron akong Pilipino na binigay sa mga dayuhan. Luyo sa kaguol tungod sa tingog sa Pangulo ato sa hearing. Sumala ni VP Sara nga anaa sa saktong kondisyon si FPRRD. Usa ka oras nga nakahinabi ni VP Sara ang iyang amahan sulod sa ICC Detention Center. He is in good spirit. He is well taken care of. Nag-comment lang siya na he really misses Filipino food. Ginaasikaso sa bise ang pakigtagbo sa mga sakop sa legal team sa iyang amahan. Magpabilin matud pa siya sa The Hague hangtod sa dunay laing kabanay niya ang maabot aron makauli siya sa Pilipinas. Hangyo matud pa ni FPRRD kaniya. As a request, he asked me to go home. So, he repeatedly said, do not leave the country. Do not leave the Philippines. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.